Mayong adlaw sa tanan ngadto sa atong mga suking tigpaminaw sa DYMR ug ingon man sa mga televiewers sa My TV Channel 30. Happy Tuesday kaninyong tanan. Once again, welcome to this another episode of our weekly Agiu PIE 7 Forum. Ug manghinaot mino nga inyo kaming ubanan for this 1-hour discussion. Ug karong adlaw no, kauban nato ang mga bisita no gikan sa Philippine National Police ug ingon man sa Philippine Drug Enforcement Agency ug atong pagahisgutan ang kabahin sa week-long celebration nato sa kaning National Crime Prevention Week, and later on we'll be joined by the National Police Commission. Ug inyo usab kaming mapaminaw no live sa DYMR Radio Pilipinas Cebu every Tuesday 10 AM to 11 AM. Ug ingon man live streaming usab kita sa atong Facebook page sa Philippine Information Agency Region 7. Ug katong mga dili makapaminaw nato karon, aduna usab kitay delayed telecast sa My TV Channel 30 Mondays to Saturdays 3 to 4 PM and Sundays 1 to 2 PM. Ug karong adlaw anya kita nanukad sa atong buhatan sa PIE 7 Regional Office. So this program is brought to you by the Philippine Information Agency in partnership with the Association of Government Information Officers in the region. So this is Hazel Gloria of PIA, and with me is my colleague Francis Nakwa. Franz, mayong adlaw kanimo. Mayong adlaw, Ma'am Hazel, ug maayong adlaw pod sa atong mga naminaw ug nagtan-aw karon. Ug ang ato ang panelist for today kay nagagikan sa PDEA or the Philippine Drug Enforcement Agency. Anian nato karon ang Investigation Agent 3 nga si Miss Ivy Claire Oleda, ang team leader sa Lapu-Lapu City Airport Interdiction Unit. Maayong adlaw, ma'am. Mayang adlaw, Sir Franz. Mayang adlaw, Miss Hazel, and sa atong mga tigpaminaw, sa atong mga nagtan-aw karon sa ato ang programa. Kauban pod nato kay ang Public Information Officer sa Police Regional Office 7, si Police Lieutenant Colonel Maria Aurora Rayos. Maayong adlaw, ma'am. May adlaw, Sir Franz. May adlaw, Ma'am Hayes. So, kami sa Philippine National Police mapasalamaton kay naimbitahan na pud may pag-usab diri sa PIA o gani joint forces ni ang PIA o ang PNP. Kay kung wala ang PNP, unsaon na lang pagsibya sa atong mga accomplishment sa ato ang gobyerno. Okay, Franz, no, so gipaabot man nato ang bisita gikan sa National Police Commission, no, nga sila gid ang lead agency sa kaning National Crime Prevention Week, no, nga gisaulog nato September 1 up to September 7, ma'am, no. Oo. So siguro ari na lang ta sa PRO ni Ma'am Rayos, no. Ma'am, unsa may mga programs and activities nga gihimo nato for this week-long celebration? Okay, ma'am. Gahapon gipahigayon nato ang atong kick-off ceremony together with the NAPOLCOM and other agencies sama sa akong tapad karon PDEA didto po na sila, ma'am. Gipahigayon nato ang maong activity ngadto sa Plaza Independencia. Ug gani, ma'am, before sa activity na atay misa nga gipahigayon ditong dapita, after sa mass mao na tong ato ang mga seremonya. Ug gani, ma'am, dili lang ang PDEA ang niadto. Apil pod ang ato ang DILG, naapod ang ato ang BGMP, ug naapod tay mga estudyante na ngadto, ma'am. Ug gani, ma'am, within the activity, ma'am, gi-showcase pud nato ang ato ang mga talento sa kapulisan. Oo, ug kung nahinumdum mo, ma'am, nga ang ato ang regional director nga si Police Brigadier General Dibold Sinas nga nag-create yun ni siya og katong gitawag natong kumbo nga naay sunata, naay mokanta, naay nagkadalain nga mga talento sa kapulisan o gani naapod to yung mga dancers pud nato. Aside sa dancers nato, ma'am, naapod ang ato ang gitawag natong duo nga mao to'y
tiglingaw sa ato ang mga kanang mga audience nato. Kani sila ma'am dili lang ni gina-apply sa ato ang crime prevention week apan sa kada activity nato sa community ma'am naa gyud ni ang ilahang presensya. So kato ma'am apil na to siya sa pag-showcase sa maong activities sa atong kick-off ceremony. Okay, no? Bitaw, ma'am, no? Daghan na kay tag na dunggan, no? Nga nindot sa na nga mga activities, no? Sa kapulisan. Kumbaga, dili lang sila kaning ari sa mga pangdakop, no? Doon na sad sila, in a way sad nila nga, unsaon pag-reach out po, no? Ngadto sa atong komunidad. Oo. Okay, so, Franz? So before that no, ato lang sang i-welcome si Attorney Risty Sibay, ang Attorney 5 or Chief sa Technical Service Division sa NAPOLCOM or the National Police Commission. Okay, no? Sige, ato na lang sugda, no? Kay na naman gid si Attorney Sibay. Sir, first of all, before we proceed sa kaning event, no? Sa kaning celebration nato sa National Crime Prevention Week, pwede siguro nimo mahatag, especially kay aduna live man kita sa DYMR, so atong mga suking tigpaminaw og duna usab kitay delayed telecast sa atong My TV Channel 30, no? Sa atong mga televiewers. Siguro ma-explain nimo kung unsa ang function sa NAPOLCOM diha sa mga kapulisan. Oo. Nindot ni nga opportunity nga makapaila-ila sa National Police Commission kay tinud ba daghang naglibog ani unsa kay role sa NAPOLCOM diri sa PNP. Well, aside from our constitutionally mandated task to oversee administer ang Philippine National Police, ang National Police Commission mausad ni mahog nga advisor to the President when it comes to crime prevention programs in the country. Mabitaw nga to highlight yun ang atong activity, we always celebrate ang National Crime Prevention Week every year. This is to give importance to the role not only of the Philippine National Police but as well as the community to achieve peace and order in the country. And likewise, we want to also highlight the importance of the support of the different stakeholders in the various peace and order campaign, not only of the Philippine National Police, but all the law enforcement agencies which are tasked under Presidential Proclamation number 1 to help the DILG, which is the lead agency, the National Police Commission, the Philippine National Police, and all other agencies, implementing agencies of the national crime prevention. Kay makita nato nga kanigyud nga crime prevention is not only the concern of the PNP but everybody's concern. So muna nga I want to include the participation of the community in general because all our efforts are geared towards socio-economic development. We can consider nga ang peace and order gyud is a very important na criteria when it comes to national economic development. So mabitaw nga as of now, under the current program also of the National Police Commission towards attaining a just and peaceful livable community, na may gitawag nga gi-foster nga policing approach. And mo ni ang among gitawag nga community and service-oriented policing system. Under this concept, kung sa layman's term pagani ni Hazel, mahog ni siya murag whole of government approach, diba? Kanunay naman ta makaman. This is actually to complement kana siyang whole of nation approach nato nga tanan gyud ta magtinabangay, not only ang mga law enforcement agencies but even the community and kaning atong different sectors in the community na makabot nato ning economic development and in the process help the local government units strengthen its capability to give or provide basic services to the community. Kay karon man gud mabitaw to nakadungog ko ganiha nga ang role kalon sa PNP is not only purely law enforcement na but ang amoa karon is mahog naman na siyang services, service orientedness nga halos tanan nga aspect sa community if possible nasa gyud ang atong kapulisan, not only ang PNP but all the integrated law enforcement agencies like apil na gani ang PDEA because concern man gyud nato karon is concern sa illegal drugs and how do we go about community treatment, rehabilitation. So murag ang PDEA gyud is ang right agencies nga maka help sad nato together with the other agencies. So mao to siya towards the adoption of the CSOP, we can expect nga mas nindot ang atong delivery of services
And halos tanan nga mga concerns nato, mga social disorder, social menace, like illegal drugs, this will be eventually eradicated if not at least ba ma-minimize nato ang prevalence niya. So mo na pinakatanong gyud nato sa especially that we want to highlight ang milestone nato because this is actually the 25th year that we are celebrating ang National Crime Prevention Week. Nindot to no ang explanation ni Attorney Sibay no. Tinuod gud sir no, it's really a whole nation approach kay dili lang mga kapulisan, dili lang ang law enforcement agencies nato but of course siguro magsugod gyud no sa komunidad and siguro sa family sad sir no, di ba? Mag-start gyud siya sa family so magkinahanglan gyud na magtinabangay ang tanan para makabot na to ang peace and order sa ato ang nasod no. So since naghisgot naman gitag mga crime prevention, France, so siguro arita sad sa PDEA, no, pasultiwan nato si Ma'am Ivy kung ma'am, unsay gihimo sa PDEA, unsay mga programs and services karon nga siguro para ma-prevent or ma-reduce nato kaning sa illegal drugs nato nga issue. Sumad sa napagsugod sa PDEA, ma'am, we had this two-prong approach, the supply reduction, which is the law enforcement side. So, mo ni atong operations, kining atong marijuana eradication, bypass, SW. So, this is for the supply reduction. And then, naapod tayo demand reduction, kini ang atong target ani are the community. So, atong mga users nga they are made aware of the ill effects of illegal drugs, what are the legal effects, o kung madakpan sila, para realize nila nga unsay ilang gisudlan once nga ma-involve sila aning illegal drugs. And then karon recently our Director General had this program kining atong gitawag nga harm reduction. So kini siya is for other kuan siya like our Oplan Harabas katong nag-drug testing mi sa among, that is part of our harm reduction campaign. Mao na siya part tong Oplan Harabas ato nag-surprise drug test mi sa ato ang mga PUV drivers, bus drivers kay depending on the makita bitaw nato sa atong community nga naay mga accidents nga ma-relate nila sa drugs. So gihimuan nato siya og solusyon. And then we have the Sagip Batang Solvent. So this is for the street children na pod nga involved sa paggamit og mga solvents. So naapud ta ani nga program. So that is part of our harm reduction campaign. And then ang ato ang pinakakuan karon is what we call the barangay drug clearing. So, together with other agencies, kini atong barangay drug clearing, together with the PNP, the DILG, the DOH, the conduct aning barangay drug clearing to, one by one, clear the barangays of drugs. So, as long as makapasar, kinamatay intense nga deliberation ani niya per barangay. So, ang barangay mismo, maningkamot sila, matabang with the help of the agencies, the other stakeholders, makuan ang barangay nga sige para makuan ta nga cleared ang atong barangay. The community itself would work together para ilang barangay mismo ma-clear. So, we're going through the grassroots siya para ma-address niya atong problem sa illegal drugs. So, ma'am kanang sa mga barangay nga imong gi-mention, nag-start na gid mo ana karon. Yes, ma'am. Okay. Nanatay mga na-clear nga barangay as if I am not mistaken, nasa mga 300 plus ang atong na-clear nga barangay. In Cebu City. Cebu City Cebu alone. City. Oo. Cebu Province. Cebu Province. Okay. Province lang. So, since Region 7, naapot tayo mga na-clear sa Negros, Bohol, and Siquijor. And just recently, napoy usa sa Lapu-Lapu. So, we are working on this para little by little, ma-declare nato ang atong mga barangays as drug-free or drug-cleared. So unsay buhaton na ma'am, kamo ang mo choose sa kana nga mga barangay or nana mo'y list sa kana nga mga barangays or kinanglan sila ang barangay captains mo ay mo request sa PDEA? Kuan ma'am, it is upon the endorsement of the barangay captain together with their diri mo sulod ang ato ang barangay anti-drug abuse council. So kinahanglan gyud nga functional and active atong barangay anti-drug abuse council para malihok nila unsay ilang mga needed nga requirements for them to be endorsed to the higher level, to the MADAC or CADAC pod, and then to be endorsed by to the regional oversight committee headed by the PDEA para ma-deliberate sila. And then we are going, ang ato amang pod is together with DOH, DILG, PNP, we are helping the barangays kung unsa how do they go about unsay kinahanglan nila buhaton para ma-endorse sila sa barangay drug clearing. Okay.
Franz, na Ma'am Ivy, do you also identify ang kani mga drug cleared nga mga towns and cities diri sa Central Visayas? Yes, sir. We have a list of all, already drug cleared since ang nag-declare niya as drug cleared is the Regional Oversight Committee. So we have a list, and then we also conduct revalidation kay dili man gud na siya mahuman lang sa na-declare na siya, human na. So we have what we call the post operations or the kung kuan sa layman's term aftercare. Nga ato po siyang tan-awon kung na-maintain ba nila. And then if dili, so unfortunately, ma-revoke siya or we have the 30-day rule man na siya nga if, for example, a certain barangay is declared drug cleared and then naining gawas nga lain nga personality. So sa part sa PNP and the PDEA, we have 30 days to neutralize the said personality, either to arrest or to any other activity nga mawala siya dira sa particular nga barangay. So after that, mo na itong gitawag nga post-operation phase nato nga permanente na to i-monitor ang atong drug-cleared barangays kung na-maintain nila ang ilang status. Ma'am Rayos, ma'am, doon na kay kaad. Na ako'y addition, anak, ma'am, no, kay makahilak ko rice cooker anang barangay drug clearing. Kay gani, ma'am, katong dito pa ko assign sa Negros Oriental, sa headquarters, which is nag-maintain good mig ka, actually, liso jud, ma'am, no? Nag-maintain mig napulo ka surrendery. Which is, kaloy Ginoo, usa ra gyud nagpadayon sa kinabuhi. Pero at least, nag-effort good mi, ma'am, nga, ang maong tao nga mabag-o gid siya. But, kana siya, ma'am, is, kadaghanan is user namang gyud. So user as in back to zero na pud ta nga ato na pud silang i-care na pud balik nga i-monitor na pud. O gani sakto na gisulti ni ma'am kay during that time way back 2017 ma'am is nag-start na gyud og apply ang Negros at that time for barangay drug clearing. O gani ma'am naatay area nga at that time is wala pa to ni sulod ang ato ang upland mga kuan nato katong sa mga sagip nato, di-declare man good before ang Negros is 100% affectation. Kay tungod lang wala ta kabalo kung unsao nato pag-identify sa maong asa nato sila i-enroll kung habal-habal driver kay passing rabya ma'am automatic gi-declare dayon ang maong barangay nga affected siya kay tungod dito siya nagbiyahe. But pag-abot na ron sa ato ang programa regarding sa identification kung asa siya mismo nga barangay nga isulod nato dito ra din siya kung asa siya lumulupyo. So mao to ma'am nga since nga ang Negros gi 100% affectation nga mao to nag-apply pod ang maski ang area nga walay surrendery gi-applyan gyud to siya og balik nga mahimo siyang clear nga barangay. Kay unfair man pod ma'am sa ubang sa barangay nga wala na sila surrendery but gi 100% siya nga affectation. So since nga ang barangay sa Negros is 557, then daghan kay ma'am. Then pag NIR pa at that time, so ang mga dokumento ato nag back to zero. So at least karon ma'am klaro na siya. So sa pag-apply na ato nila ma'am nga na-clear na ang maong barangay nga maski wala sila surrendery na-clear but gina-monitor gihapon siya dili lang sa PDEA pati pod sa kapulisan. So mao na ma'am no para sa amo is additional na siya nga challenge nga ma-maintain gyud ang maong barangay nga as in clear gyud siya. But naaman ko yung mga pangutana sad ma'am. Naay usa ka municipality nga nangutana siya nga ang uban kuno nganong na-clear man kuno nga naaman kuno'y namalik. As of this date nga na-clear siya. But i-validate na siya pagbalik sa ato ang mga badak, kadak, hantod sa ato ang provincial, hantod sa regional. So dili lang ta mo stop kay na-clear na diha ra ta kutob. So padayon gihapon og nakita siguro ninyo ang effort karon together with the PNP and the PDEA kung unsa may kasubsob sa atong programa sa anti-illegal drugs. O gani ma'am bag-o na ron nadakpan nato dito sa Bohol, nanay kilo ang nadakpan nato. Oo. So grabe ang ato ang kumpanya karon sa anti-illegal drugs. So mao na ma'am no. So sa community dapat na-adjoy cooperation, naapod sila paningkamot nga sila mismo sa ilang barangay maningkamot nga ang ilang barangay ma-maintain gyud nila once nga na-clear na sila. So kami malipayon pud mi ma'am kay daghan na pud ang na-clear buot pasabot daghan na pong ni participate sa community kay naa man gud nang ato nga
bahala mo diha, wa ko'y pakialam. Oo. Mo nang musulod na po to ang cancer nga everybody's concerned. No? So mo na ma'am dapat na agoy kanang cooperation sa community. Oo. Community, oo. Tinuod gyud no? Tinuod gyud kinahanglan involved gyud ta tanan. Tanan. Yes, oo. Attorney Sibay, sir, nganong week-long celebration naman nga dili siya month long with the whole year nga kanang kuan ba? Oo. Actually, supposedly, ang crime prevention yun is not a daily or weekly activities. But, sakto do, Hazel, no, Francis, nga nung weekly rin, this is just to emphasize ang importance yun sa crime prevention. Although, dapat ganiya is year-long yun siya, all throughout, we always practice ka ng crime prevention. Pero nga nung 1 week ra siya, this is to give, to educate ang people na to, nga it is everybody's concern really ang crime prevention dili ra sa mga government agencies. That is why we talk about ganiha cooperation, no. Mo ni nga ibalik sa jud nako na siya, i-connect nako sa among current nga community policing which is CSOPS. And sa CSOPS manggod, we want to systematize kaning atong relationship mechanism within the society. Like kay nakita man gud nato sa una ang PDEA for example, dagan sila mga nindot nga programa, ang PNP as one of the implementing agencies, but nganong naa man gihapon ang problem? Because unlike before, kanya-kanya siya. 'Di ba? Kanya-kanya. Idya-idya. So wag may tabuan na. But under sa current nga mga program mechanism nato, especially sa community service oriented policing system, we want to emphasize on the cooperation, collaboration, coordination between sa agencies, local government units, sa national government agencies, and the community to address community concerns. Kay makita man nato nga ang persistence, for example, of illegal drugs, dili naman natungod sa problem sa community, but also on the lack of capability, for example, mga resources sa PNP. That is why usa sa mga integral component aning community-oriented policing, si service-oriented policing system namo is for the local government, the PNP, and other law enforcement agencies to pool its resources. Mabitaw sa coordination, we don't only talk about giving our time, but also pooling our resources, mga services, information. Kay sa unang manggod, local government na ayuban nga dili mag-meet ang badak. Doon na sa uban nga mga LGUs nga dili gani ma-organize ang Peace and Order Council. But under our current nga program mechanism, doon na tayo mga indicators. For example, in granting, for example, kaning seal of good local governance, kaning atong gingon nga drug clearing is only one of the indicators, parameter. Daghan man na siya, like peace and order. How often does the POC meet? How often does ang katong mga drug abuse councils nato meet? And what are the support that are given by the local government agencies to our mga operating units like the PDEA and the PNP? So dapat naasad sila, financial, logistical. That is why usa sa mga visible nga makita nato nga mechanism aning among CSOP is the formulation of what we call as Peace and Order Public Safety Plan. So mao manggod ni siya ang makita nato nga dokumento nga magpamatuod nga ang tanan nga mga stakeholders nato are working together. Kay diha manggod ma-identify ang problem, kinsay mga right agencies that should be tasked to handle this concern, and what are the resources that we can provide to those agencies para at least once and for all madress yun nato ang atong mga community problem. So mo na nakanindot, and all government unit through sa local chief executive are supposedly given gani 100 days after assumption of office to come up with their 3-year term Peace and Order Public Safety Plan. And as of now, we are now coordinating with the DILG and local government unit to ensure nga kanig yun nga mga Peace and Order Public Safety Plan ma-formulate yun na sa local government unit para at least ang tanan nga mga programa sa atong mga law enforcement agencies on the aspect of rehabilitation, probably enforcement of mga various laws, ordinances, given na gid na diha sa kuan. Dili na ta makaingon nga karon mo ni atong i-address. Kay diha man gud man pag-formulate sa Peace and Order Public Safety Plan, ato man tan-aw ng situation. What is the prevailing situation in a particular community, and
what solutions can we propose to address this unsay atong mga indicators sad. So nindot ni siya. As of now, we are on the process of formulating katong PSNORD Public Safety Plan for 2020 to 2022. Kay as of this year, ang atong gi-follow pa man katong 16 to 2019 nga peace in order. So we really encourage tanan, even ang mga local government units through our local chief executive to come up with this peace in order. Kay mao ra man gyud ang pinaka-concrete nga plan nato on how to address sa side of PNP is criminality, on the side of the PDEA is problem on illegal drugs, on the aspect of rehabilitation, even gani Hazel and Francis kaning problem sa mga minors, protection of children, drugs, all issues in the community will be incorporated under this PAPS plan. Kani magud nga PAPS plan di kay makita kay under man siya sa social services. Okay, na magud na mga key economic agendas sa local government, and usually kani among mga programs are seen in the economic services of the local government unit. This is how we check yun whether there is a strong coordination, collaboration, and coordination between the different stakeholders. Mao gid na atong karon nga gi-monitor nato kay tanan nga mga programs implemented in the community local government units, these are monitored and evaluated. Naatay monitoring na gyud kung kani nga programa ba nga atong gi-propose diya nasunod ba gyud gi-implement ba kay naman sila kuan na ma'am monitoring sad gyud. Sir, katong sa PAPS plan, so unsay response sa mga LGUs regarding ani? So nag-prepare na ba sila with that given nga 100 days for the 3 years plan? Yes, there are a lot of mga local government units nga medyo kuan man na appreciate niya. Kay even gani ang among mga kapulisan, we do seminars, kani mga workshop, and karon na lang nila appreciate nga sir, mao man di ini ang kunang systematic way of presenting a program and how we come up with a budget to support this kind of program. Kaysa una manggod mo present lang ang PNP, mao niya among gusto. Pero di ba niya mingon siya nga lisod man ni kay sige ra tag-present way kuan. Pero karon kay naman ni siya gitawag nga workshop sad in coming up with this PAPS plan, do naman sa mga corresponding workshop na tagaan gyud og kuan among the issues, for example, identify in a particular community, i-identify gyud na which needs priority. Kay kung mao ni kinalang priority, then mao gyud na unahon nga kuan sad. So nindot ni siya kay karon with the help of the DILG kay sila man ang mo assist sa mga local government units sa mga chief executive to come up with this PAPS plan. So sila sa atong gitap nga matabang kay naman sila yung mga officers every towns, municipalities gyud. So mo na nga at least we really see to it na maka-come up sila. We do seminars sa mga chiefs of police nga para at least ma-encourage at nila ang mga partners to come up with this PAPS plan. Kang Ma'am Rayos, Ma'am, since Crime Prevention Week man ta karon, no? Mangutan mi, kumusta man atong crime rate karong panahon na? Ni increase ba or ni decrease? Then unsa nga mga crimes ang magtaas siya og rate ba? Oo. Wa pa na ko nakita sa akong mahiwagang, wa pa na email ma'am. Okay. Adto lang sa ako ma'am, mudugang sa ko sa PAPS plan ni Attorney Sige, Sibay. So kanang PAPS plan ma'am is kumbaga sa performance governance system sa amo asa kapulisan na natay measurable na siya ang iyahang mga activities dito. Makita na mismo kung unsa ang maong problema, makita mismo kung unsaon pagsulbad sa maong problema. Now, kay before ma'am sa dito pa ko sa ubos, no, makita yun nimo ang unsa ang naa sa barangay. Before kisi-kisi gyud na sila sir kay pagtan-aw nila uy kalisod man day ani, ultimo ka ng mga dalan nga lubak baron, problema na kay daghan ang nadisgrasya. So kana ma'am maski gamay ra na siya ma'am, but ngadto through the PAPS plan nato ma'am makita nato unsaon pagsulbad sa which is kana siya public safety. Now, sa kapulisan ma'am, which is part siya sa amo kung madisgrasya, part siya sa amo sa mga traffic related incident. So dual siya. So sa peace and order, wa na, zero na ta. So sa karon ma'am nakita nato no nga na-adapt na siya sa maong kada barangay. Kay adto man gyud na mag-start sa barangay ma'am.
kay dili man na mag-start dito sa kaya municipality is taas man siya, under man yung barangay. So kato pa lang daan, ma'am, pormero kisi-kisi gyud sila dito sa Negros, ma'am. Syempre, mga barangay dito lagyo biya kay tanan. Pero ngadto nga pila ka years nga na-adapt na siya nato. So at least gaan na dili lang sa amo ang kapulisan nahimong gaan pati pud sa barangay. Kay at least ngadto the extended arms sa ato ang kapulisan, which is natong barangay public safety officer, which is gitawag natong barangay tanod before. So mauna na sila nga kung barangay level, ma'am, sila na mismo sa una, ma'am, kay mutawag pag pulis pila ka kilometrahe nga moadto ta sa bukid nya, which is barangay level day ang maong mga issue or kaso. So kana, ma'am, no, so sa ato sa kapulisan is malipayon pud mi nga nigawas na ang maong POPs plan. Dayon, ma'am, sa karon is ang ato ang statistics sa krimen, kung atong ikumparar pod sa una nga ang root cause sa amaong mga krimen, ma'am, nagdugang nga which is maunang drugs. Kay which is na musak ni taas tong robbery, ni taas at tong theft para ma-sustain ang maong vices. Karon, ma'am, siguro naagi hapon nag-exist ang ato ang drugs apan masuta na lang nato, minimal na lang ba nga dili gyud ingon anak katalamak na ang maong mga kaso. So sa karon, ma'am, ako sang ipaabot ang data para mapakita nako sa inyo, ha. So sa ako alang comparison, ma'am, ha, sa previous og sa karon nga which is grabe ato ang subsob sa kampanya sa illegal drugs, kay kung baga gitawag na, ma'am, twinning kuno na. Oh, once nga addict ka, wa na ka ika-sustain sa imong bisyo, mamaligya ka or mangawat na ka. Oh. So mao na siya. So karon, ma'am, mapasalamaton gud mi kay at least nakakuan pod ang burden sa kapulisan. Okay, friends, no? So, ubay na magid og na-discuss ang atong mga panelists, no? Sa ilang mga programs and services with this celebration sa National Crime Prevention Week. So, siguro at this point in time, we're opening the floor for some questions from our media friends. We have here Fots, si Yui, si Carmel, si Jim Ray. Fots? Nga to sa PDEA, ma'am. You said that there are 300 barangays, more or less, plus in Cebu province alone. That's for Cebu province alone, nga drug cleared nga mga barangays. Now, naabay mga ma'am? Unas tanan, what are the criterias in declaring such drug cleared barangays? And doon na ba yung mga barangay, ma'am, nga na drug cleared before, as well as drug clear siya before niya, atong gi-demote niya, nabalik sa ilang status sa pagkakuan? Ano na siya, sir, ang ato ang basis anang sa barangay drug clearing is the Dangerous Drugs Board Resolution, Regulation number 2 series of 2017. So mao nay ato ang gibasihan sa atong barangay drug clearing. And then as for the revocation of the status, naatay mga gipang revalidate pa karon, dili pa siya officially announced but murag mo revoke gid siya. I will not name the barangays involved na lang usa kay dili pa man gud sila pod officially inform nga ang ilang status is pending revocation because of wala na meet ang certain criterias or parameters during the revalidation of their barangay. Pila ni sila ka buok, ma'am, nga pending for revalidation? If I remember correctly, nasa mga mga around 100 plus pod siya. Entire region, ma'am. Entire region na siya, 100 plus. 300? Ang 100 plus nga for revocation. Ang 100 plus for revocation. Okay. Pero sa province of Cebu alone? Marag less than 50 ra, sir. Less than 50. I will get the data from our PIO, sir, para mahatag na ko ang exact nga kuan. Pero ang katong ma'am, katong criteria, unsa man nga criteria inyong gitan-aw apan sa inyohang gihimo ron nga revalidation? Ano ni siya, sir? Ang kuan man gud ani niya is there are certain requirements from the DOH, from the DILG, from the PNP, and from the PDEA. So ang pinakauna na itanan is we have to identify unsay affectation sa barangay. So under DDB regulation, we have slightly affected,
moderately affected, and seriously affected. So usually sa atong mga nanga-clear is katong mga slightly affected. These are barangays that are identified with users. Users lang, kini siya nga mga barangays. When it comes to moderately affected, presence of pushers and users. And then seriously affected, we have drug dens, marijuana plantation sites, marijuana shabu laboratories. So mao na atong consider nga barangays nga kung naa sila ana, they are considered seriously affected. So mao na pinakauna nato nga step. And then from the barangay itself, kinahanglan sila mohatag o ganang itong ginatawag nga ilang watch list, because ang watch list manggod gikan na siya sa barangay. We have the what we call the Badak watch list. Kay kinsay nakaila sa ilang mga tawo, kinsay nakahibalo, kinsay involved sa drugs, 'di ba? The PNP, the PDEA will never know unless someone from the barangay will report it. So gitas ang Badak ana that they will have a Badak watch list which will be submitted to the PNP and to the PDEA for validation and verification kung tinuod gyud ba nga katong mga tao sa listahan sa barangay involved gyud to siya. And then if they are naputay kuan man gud na siya, daghan man gud siya nga approach. We also have katong sa surrenderers, katong atong mga tokhang activities with the PNP. So naay mga ning surrender na during the house visiting ning surrender. So na sa atong barangay natay ginatawag nga rehabilitation referral desk nga mo surrender sila, then they will submit themselves to rehabilitation. So karon naatay mga barangay with surrenderers nga they are going through rehabilitation, the CBRP, community-based rehabilitation program. So mao na siya nga appeal pod na siya sa atong gisugdan. So once that is ang CBRP is together with the DOH pod na siya. Kinahanglan man gud approve sa DOH ang program sa barangay, ang CBRP program sa barangay, approve na sa DOH, otherwise mobalik sa UNO. So that is together with the DOH. And then kung nanay mo graduate ana niya, then kompleto na certifications, dayon ang ilahang mga members sa Barangay Anti-Drug Abuse Council have undergone trainings nga they are capability enhancement of the barangay officials and the focal persons nga kabalo sila unsay buhaton kung naay mo duol nila mo surrender, mo rehab during sa ilang rehab desk. So they have to undergo training. So appeal po na siya sa requirements, ma'am, nga ang mukandak pod ana niya is the DOH. So daghan o kung tan-aw nimo ang checklist sa barangay drug clearing, pertin yang taasa. Dayon ang surrender is not enough na siya nga i-CBRP. So we have the assist BI program nga ikuan pa siya kung level pa niya kung yung dependency sa drugs ba, kung ba siya, risk ba siya, evaluate pa siya. Then for every personality nga naa sa barangay, tagsa-tagsaon gyud na siya. Asa na ni siya? Unsay nahitabuan ni niya? Namatay, nagrehab, tagsa-tagsa gyud na siya. So just imagine na if a certain barangay has 100 plus or more nga personalities, tagsa-tagsaon gyud nag-monitor asa na sila. Before nga makapasar sila sa namatay ginatawag nga on-site validation. So i-on-site validation sila nga asa na ni madugo gyud siya nga trabaho. Daas siya nga process, dili siya nga oy mo declare big kuan, apply me maura na imong papel. Dili siya pwede nga inana, ma'am. Patience jud kay siya. Naay mga barangays na naabtag tuig in-apply kay ang syempre we cannot kuan man pod nga naay mga personalities mawala, mubalik. So appeal pa na siya i-monitor. So mao na siya ikuan namo nga ubay-ubay siya nga mga requirements. We need certification from the COP nga nakagraduate na gyud or asa na ilang mga personalities. Then if naay mga activity nga wala pa gyud ning surrender, so dakpon, itokhang na po, tuktoko na po sa ilang balay, unsa na may plano ninyo sa inyong life, or kung di gyud magpabadlong, dakpon na gyud siya, anti-drug operations na gyud. So lahi-lahi natay ka ng mga certain nga OPR ana for each nga criteria. So i-list na ko siya. Pero gyud niya taasa, sir.
Pero mao to siya pinaka at least basic. Okay, Franz, no? So, wa naman gyud tay igong oras, no? So, gisinyasan naman ta sa atong mga kaubanan, no? Sa opisina. So, siguro, Franz, pangayuan na lang na to og closing statement ang atong mga panelist karong adlaw. Siguro, unahon na to. Na naman gyud niya ang microphone. Ang Attorney for Chief Technical Service Division of Napolcom 7. We have Attorney Risty Sibay, sir. Thank you, Hazel. Kay nakalimot man ako, but thank you for this opportunity. Actually, we really want to encourage everyone, not only ang mga national government agencies, but as well as the different members of the community to help us address ang atong mga peace and order campaign. That is why this year's celebration is themed Buhay Pahalagahan, Komunidad Magtulungan, Krimen ay Hadlangan. So on the part of the law enforcement agencies, we really want to assure you that we value ang observance of the rule of law. And even the President, during the National Crime Prevention Summit that was held, I think that was in second week or third week of August, the President also encouraged community support and participation because we really want to achieve kaning atong economic development. And we cannot achieve economic development simply because we don't have that good peace and order situation in the country. So we want to encourage the community support and participation, and we also would like to thank katong mga supportive na mga LGUs, no, because we really see nga daghan ng mga LGUs karon nga murabag nakamata ba nga oy angay gyud nato tabangan ang atong kapulisan, ang PDEA, to at least also address kung unsay mga concerns gyud sa society. So we hope that this year's celebration will not end with a week celebration, but we encourage everyone to do this on a daily and yearly basis also, ang crime prevention, because crime does not pay. Thank you very much for giving us this opportunity to at least share unsa may among mga maihatag nga services sa atong community. Okay, thank you, sir. Next, we have the team leader of Lapu-Lapu City Airport Interdiction Unit of PDEA 7. We have Investigation Agent 3, Ivy Claire Oleda, ma'am. So once again, mayong adlaw. Una sa tanan magpasalamat ko sa paghatag og higayon nga makaanhi mi diri og ma-discuss nato unsay mga lain pa nga programs sa PDEA regarding anti-drugs campaign kay syempre ang ato manggungkuan when we say PDEA ang ilara yung kun is dakop. So this is not just operations lang, sige lang og panakop. So natay mga other programs like sa atong mga gipanghisgutan ganina. And like I said, even sa ato ang balaod, our RA 9165, nakabutang didto, dili lang ni siya trabaho sa PDEA. Naay role ang PNP, other law enforcement agencies, naay role ang atong LGUs, naay role ang ato ang mga employers, the DOLE, naay role ang schools, the parents, the teachers. So everybody in the community has a role in the implementation of Republic Act 9165 or what we call the Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. So dili lang ni siya nga ay imura ng problema kay lead agency ka. This is a concerted effort among all of us kay dili lang man ang law enforcement, ang PNP, ang PDEA ang nagproblema ani. It will trickle down to the society. Ang unang maapektuhan ani is our community. Sila ang victims ani niya. So to prevent ourselves from becoming victims, we have to help. So mao na akong perminting isulti nga we need the community to help us in our campaigns. So para sa gingon ni Sir ganina, whole nation approach ni siya. Dili lang ni nga ay wala bitaw ko na biktima og drug addict, wa ko'y problema. Wa ko'y pakialaman na. We do not wait to be victims. So we have to help and we have to play our roles in our goal to peace and order na to have a better peace and order in our country. So thank you kayo ma'am and sir sa atong mga naminaw og sa ato ang mga nananaw karon. So salamat kayo ug mayong adlaw. Thank you, ma'am. And lastly, the PRO Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Maria Aurora Rayos. Kompletuha gyud sir. Kay makita tadakop gyud na kun di mo kompleto na kay sir. So before ko sa akong parting words ma'am, so giawhag nako ang mga bulanon sa atong activity.
sa Barangay San Vicente, Trinidad, Bohol. Ang outreach program nga pagahimuon karong September 7 as part or as highlight sa ato ang Crime Prevention Week. So, giawhag tanang mga kasilinganan sa maong barangay nga moadto kay para ni sa inyo dili ni para sa amoa. So, as part sa community dapat mo participate ta. So, as one of ang mong mission sa kapulisan is to prevent crimes and sa crime solution. Now, kung di gyud nato ma-prevent ang maong crime, mo nang isulbad gyud nato. Pangitaan gyud pamaagi nga masulbad ang maong krimen. Pero kung naapay time nga ma-prevent nga di sa tamag inangats-angats, kanang basic na ma'am no nga kung naagyo tay mga mahalon kaayong mga butang, di gyud siguro pud angay i-display para di pud ta mahimong biktima. So pinaka-basic lang na. So bawal ang angats-angats. So on behalf sa amo ang regional director nga si Police Brigadier General Dibold M. Sinas, kami sa PRO7 mapasalamaton sa pagpartner nato sa pag-usab sa maong programa ug maayong adlaw kanatong tanan. Okay, Franz, no? So wala naman gitay oras, no? So in behalf of PIE7, Agio 7, DYMR Radio Pilipinas Cebu, and My TV Channel 30, no? We would like to thank our panelists from Napolcom, PRO, and PDEA, no, for joining us today, no? Para maisgutan na to ang kaning celebration nila sa National Crime Prevention Week nga adunay theme nga buhay pahalagahan, komunidad magtulungan, krimen pahalagahan, no? So hadlangan. So tinuod gyud nino nga it's really a nation approach, a collaboration of all the stakeholders, no, with the community, no, para ma-achieve nato ang peace and order sa atong komunidad, no. So thank you kay mga sir and ma'am, no, sa inyong pag-join kanamo karon. So kini si Hazel Gloria Francis Nakwa, magaingon sa Sayuran kasayuran ang ang kaugmaran. kaugmaran.